Duha ka taytayan nga nagdugtong sa Mandawi ug Lapu-Lapu City gideklarar sa DPWH nga luwas nga maagian sa mga motorista. Bisan pa man sa nasinating 6.9 magnitude nga linog kagabi. Samtang mga rescue personnel sa Lapu-Lapu City miabag na usab karon dito sa Bugos City. Si Luan Mirundina sa report. Sa kuha sa CCTV sa First Mactan Mandawi Bridge, insakto alas 10 kagabi, makita ang nasinating kakusog sa linog tungod sa pagkauyog na sa taytayan. Ang mga motorista ug mga sakyanang naabdan sa tunga-tungang bahin sa First Mactan Mandawi Bridge nang hunong. Nag-iyahay usab og pugong sa gimanehong motorsiklo kining mga motoristang padung sa dakbayan sa Lapu-Lapu gikan sa Mandawi City. Samtang nahunong usab ang mga trabahante nga nagtrabaho sa retrofitting sa Marcelo Fernan Bridge alas 10 kagabi. Human sa nasinating linog, wa paagi sa mga motorista ang duha ka taytayan kay nipahigayon una og pakisusi ang taga DPWH sa structural integrity sa duha ka nahiskutang taytayan. Og base sa gipagawas nga report sa DPWH 7, human sa pipila ka oras, nasuta nga luwas ra nga maagian sa mga sakyanan ang duha ka mga taytayan. Sa pikas bahin, nagpadagi layon og 18 ka mga DRRM personnel, napo ka mga BFP personnel ug 20 ka mga PNP personnel ang dakbayan sa Lapu-Lapu alas 5 kaganihang buntag ngadto sa Bugos City. Gilangkuban kini sa Search and Rescue Personnel, Incident Management Team ug Humanitarian Relief Team. Dala nila ang nagkadiyang mga ekipo ug sakyanan aron magamit sa nagpadayong search and retrieval operations sa mga naapektuhan sa linog sa Bugos City. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.